Ari kami sa Palawan. Ito kami sa iyong padala. Hi, Daddy. Nakagin ka good morning kay Daddy. Good morning, Daddy. Dad, nag-grocery na kami. Kay J-Rog yung bakal na cheese curls. Yung favorite yan ni Kuno, kay favorite mo man. Jelly is kay Rodin ini. Bala niya sa school. Na. Kaiba pag i-jet trip ya. Yung pabakal oh. Na. Muli ako na ya gusto nga snack. Hagang iya corned beef. Tuna. Kag. Na. Munang trip sang bata mo ya oh. Lychee. Kakaiba ya iya gusto. So, nagbaka na lang ako sa shampoo. Kay 50% off mga dugay. Panay nila maubos. Mga 3 months or 4 months panay nila nga ginamit. Kay damo. Hindi makatipid, diba? Pamahaw na to sila. Nga na, kape. Kundi hampang all day. Oh, si Jinjin ka-drive sang bike. Daddy, hi Daddy. Ka-bike sila. Wow, may maya Jinjin na mabunggo sa electric fan na. Wow, may maya Jinjin mabike ba? Alam mo kay mama oh. Ara, agi doon na, oh. Na. Pakita iya, payagin sila to. Ay? Sinalata ni Rodin. Na, sige, agi din ang pang sa ido. Ari kami din ng island. Ano, naging pangayo? Ipangayo nyo sa tiyak. Dente. Ko dado, atag ni ng pani. Ube ang pamahaw. At si ko sulod lian. Selfie ko na si Lian. Oh, post na. Hi. Dila. Dila na. Hindi pag-gawin din. No. Dila kay Chuda. Dali. Wow, gwapo-gwapa ba? Kaya nga mata. Ari na kami sa balay. Ang kay Jero pamahot, pakitaan kay Daddy. Iyagin na pamahaw, doon na. Ang favorite mo bala, Dad? Ang kay Regine naman yagin na pamahaw, na. Ano yan, itawag sini? Ari pahol? Ang balingoy bala? Na, oh. Hindi siya sa kay kuya, yagin na pamahaw nga biscuits. Kay gusto niya ya. Amo na ya, oh. Gainulan di Dad. Oh, madulom sagwa. Madulom. Hindi masyado makita. Favorite ako, ginakaon. Baka ka diaper ni Regine. Pampers na lang sa kay Pareho. Malang sila sang diapers. Buro barato lang sa galing. Tapos magastos si Regine sa diaper, abi. Good night na kay Daddy.